The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Corinthians 1:18, for the preaching of the cross is to them that perish foolishness, but unto us which are saved it is the power of God. John 15:5, I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Before we start our Bible study today, let us give you some more verses so we can prepare ourselves before the start of our Bible study. It says in Titus 2:11-13, for the grace of God that brings salvation has appeared to all men, teaching us that denying ungodliness and worldly lusts, we should live soberly, righteously, and godly in the present age, looking for the blessed hope and glorious appearing of our great God and Savior, Jesus Christ. 1 Peter 1:14-16, as obedient children, not conforming yourselves to the former lusts, as in your ignorance, but as he who called you is holy, ye also be holy in all your conduct, because it is written, be holy, for I am holy. Romans 7:24-25, O wretched man that I am, who will deliver me from this body of death? I thank God through Jesus Christ our Lord. Psalm 34:7, the angel of the Lord encamps all around those who fear Him and delivers them. Before we start sa atong Bible study nining adlaw, atong susihon karon dayon ang atong tagsa-tagsa kakalag kun ana pa kita mga sala nga nagapabilin diha. Kini kung dili na ito isugid, makabalda lamang kini sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, for you unbeliever, the issue you're facing, dili ang imong pagsugid sa imong sala, kundi ang imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo, hingon nga imong personal nga manluluwas. Tuuhi siya. Tuuhi ang iyang gibuhat dito sa cross, nga kaluwasan, ikaw maluwas kung imo ka ng tuuhan. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa, magampo ta karon sa ilong. Ama namong langit nun, salamat ning lain sa mga higayon sa among pagtuon sa among pulong. Salamat ning among Bible study through the YouTube. Ubadin kami karon, tudloy kami, ipatinaw og klaro ang imong kamaturan nining adlaw, kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Padayon kita sa atong pagtuon
Welcome kaninyong tanan, mga subscribers, mga higala, atong mga igsoon diyan ni Kristo. Yan usab kita sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Og niya pa kita magadupot sa atong tunanan entitled The Protocol Plan of God. Okay. Sa ato nang gitun-an kagahapon nga sa dinhipas Ginoong Jesucristo sa iyang unang paganhi, he grew up in stature. Lucas 2:51-52, si Ginoong Jesucristo mikat-on og mga pulong sa Dios, mikat-on og kamatuoran. He increased in wisdom and stature and in favor with God and men. Now, unas tanan, inomdong ka pa ba niya itong X radical plus Y radical plus Z radical? Okay, ato kining hatagan o paglabas sa atong panunduan. Ang X radical nagrepresentar kini sa kaluwasan. Okay? Salvation. O niya, human ka maluwas, naa kay puruhan nga mahimong mananaog nga magtotoo. You have the potential to be a winner believer in time. Din sa itong panahon. So mo ka na ang X radical plus Y radical. Ang Y, ang imo ng pagkahimong magtotoo din sa panahon. Believer in time. O na kay kahigayunan nga makadawat sa mga temporal nga mga panalangin, mga ganti, to be parlayed in heaven. So you have the potentiality plus Z radical. You are now a believer in eternity. Dito sa eternidad. The opportunity in time nga madawat nimo ang eternal rewards in heaven, imong inheritance dito sa langit. Kay ikaw, tuwa naman, believer in eternity ka naman. So therefore, you have the opportunity in time nga kaning imong madawat dinis kalibutan. Kanang escrow blessings in time, mga rewards nga kini tuwa pa'y tugbang dito sa langit. Rewards, temporal blessings to be parlayed in heaven. Okay, so mo ka na. X radical plus Y radical plus Z radical. Mo ka na nga doktrina kini nga kinahanglan masilsil gyud sa atong lipatakan. X plus Y plus Z. Naon sa gisulti ni Pablo diya sa 2 Timoteo 4:7. Matud pa ni Pablo, I have fought the good fight. I have finished the course. I have kept the faith. Mga nagipamulong ni Apostol Pablo. Now, unsa katutong great power experiment? Now, the great power experiment has the following. Sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo o sa katuigan sa simbahan. So these are the following nga may kalabutan kining great power experiment. Hypostatic union of the Lord Jesus Christ and of the church age. Unsa may basihan sa mga panalangin unya? What is the basis of blessing us? Kung aning gipangutanan nimo kay basig nakalimot na ka. The basis of blessing, paminaw, ang basihan sa panalangin o panalangin nga ni kanato is through God's invitation of plus R on us believers. Pag-isip sa pagkamatarong sa Diyos nga ni kanato, dili sa atong mga binuhatang tawhanon, no, not on the believers' human works. So that's the basis of blessing us. Through the imputation of plus H. Gisuluban ba ta
As if ang Dios may kuha og tipik sa iyang pagkamatarong ug iyang gisulob kini nga ni kanato. Nga kung ang Dios mong tanaw kanato dili ta mga hinukman, we are no longer judged but unsa justified na matarong na. Mo na bot pasabot. Now, unsa ka bot pasabot sa real invitation? Well, all people's spiritual death before salvation pinagi sa pag-isip sa original nga sala ni Adan. All people's spiritual death before salvation through the imputation of Adam's original sin. Mo na real invitation. Ang judicial invitation, our Lord Jesus Christ spiritual death on the cross. Mo ka to judicial invitation. Now, samtang ang atong Ginoong Kristo went through all the sufferings on His way to the cross. Unsa man kining duha ka gahom nga that enabled our Lord to reach the cross and became victorious. Unsa man. Number 1, omnipotence of God the Holy Spirit. Ang gahom ba sa pagka-omnipotente sa Dios Espiritu Santo kining gahuma ana sa sulod sa prototype divine atmosphere ni Ginoong Kristo. Ikaduha, ang plus H, ang inner happiness, sharing the happiness of God, mo resulta ngadto sa pagkakontento. It will result to contentment. And, contentment has to be learned as what Paul said. Kinahanglan ni katunan must be learned. Now, first, atong ipatinaw paklaro gyud sa pagka-omnipunti sa Dios Espiritu Santo ngadto sa pag-antos ni Ginoong Kristo dito sa cross. Si Ginoong Kristo, paminaw, siya nagmadinaugon tungod kay didto ra gyud siya magapuyo sa iyang prototype divine atmosphere. He was victorious because he always resided in the prototype divine atmosphere. Alang kanato, we can also be victorious if we reside in our spiritual divine atmosphere. Di man kining maong spiritual divine atmosphere, operational, ni kini sa atong pangunahuna. Okay? Ayaw nagkalimti, sa atong pangunahuna kini. And we have to use God's Word as we reside in operational divine atmosphere. We should walk by means of the Spirit. Ephesians 5:18 and Galatians 5:16. Di ba ni katutong giingon sa pulo sa Diyos nga Christ who knew no sin was made sin for us. Tanan na itong mga salagi, isip, ipasangil nga ito kaniya sa Diyos nga Amahan. Kitang mga tao, we are totally depraved. Man is totally depraved. He can never save himself, never, except sa paagira sa Diyos. Kaya ang iyahang paagi sa Diyos, hingpit. Perfect. Perfect way of salvation. Christ is the only way to salvation. Pinagi sa atong pagtuo kaniya, ingon nga Diyos ug manduluwas. Acts 16:31. Midawat siya sa judicial invitation dito sa cross. Apan ang pagka-omnipotente sa balang Espiritu Santo mo'y nagasustenir kaniya dugangan pagyod sa iyang plus H, sharing the happiness of God. Dugang pagyod kini ngadto kang Ginoong Kristo. Ang iyang pagkakuntinto, by the way, contentment as Paul delineated, kita nga mga magtotoo makontinto unta whether abased or abound. Ang iyang contentment ni Pablo
he was able to pagpakigharong, pagpakigatubang sa bisag unsang matang sa kahimtang sa kinabuhi, whether in prosperity or adversity. So, contentment, as what Paul delineated, nga kitang mga magtotoo be contented, whether abased or abound. Mo ka sulti sa Biblia. Hinumdumi katong 5 ka problem-solving devices diha sa area of spiritual adulthood. Unsa maning 5? Naguna nini personal love for God, sundan sa impersonal love for all mankind, o gisundan kini sa inner happiness. Number 4, personal sense of destiny, o ang ikalima, occupation with Christ. Mao kini ang 5 ka problem-solving devices in the area of spiritual adulthood. Now, in the area of spiritual childhood, pagkabata, doon na po'y 5. Kining 5 ka mga problem-solving devices mo kining musunod: rebound, filling of the Holy Spirit, faith rest drill, grace orientation, and doctrinal orientation. Mo ka na yung 5 ka area of spiritual adulthood. Now, bantay katong atong gihisgutan usab katong 3 ka spiritual skills nga giatbangan manggod ni sa 3 pod ka arrogant skills. Ang 3 ka arrogant skills unsa man to? Self-esteem, okay? O unsa pa? Self-esteem, deception, self-deception, o self-absorption. Mao kana ang arrogant skills. Kahana sa pagkamapahitason. Giatbangan kini sa 3 ka espirituhanong kahanas. Okay? Spiritual skills, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Kining spiritual self-esteem, this is cognitive independence. Whereas ang spiritual autonomy is the cognitive confidence. Whereas the spiritual maturity is the cognitive invincibility. Kuha nimo? Now, kining great power experiment ato sa ning paghisgot bahin ini, kini available alang sa matag magtotoo ubos sa katuiga simbahan. This great power experiment is available to every church age believer. Nara natos pagpahimos nini o dili. You see? Kita ni mo sa kamahinungdanon kini kabililon sa atong kinabuhing Kristohanon nga atong yung mapursu, ma-fulfill kining protocol plan of God. Unsa ka nindot kini, kamabulukon nining maong matang sa pagkinabuhi. Wa pa man gyud makaamgo ang kadaghanan sa atong mga igsoong Kristohanon. You see? Tingali ang uban ninyo nga nagsunod ning atong ministry. Magtingapod mo uban nga unsa man ang ilang gipanggamit nga mga pulong, wa man sa Biblia. Tinuod. Wa ni Biblia. Kini, this is the innovative way nga masabtan og dugang nato ang pulong sa Dios. Ang ko nato kining grasya nga sangkap sa Dios kanato nga masabtan nato nining atong kapanahonan sa katuiga simbahan. Just imagine kini atong gipangtun-an mga tinago ni nga mga pagtulunan, mystery doctrines. Kuha gani sila lamang niya kaniyadto pang daang pagsaad silang mga Abraham, Moises. Wa sila. Moses even said, excuse me, I long to see the day. Naghandom unta sila nga makakabot pa sila nining atong panahon sa katuiga simbahan.
Unya wag yung kang kamgo nga kini ang atong katuigan simbahan. This is the age of opportunity, equal opportunities. Unequal opportunities and equal privileges. Na sige na itong emphasize ni hangtod mo wadan lang tas tingog nining mo pilo lang niya itong dila bahin nining paghisgot nini kaya unsa kami nung danmon gayon nini mga butanga atong hatagan kini og dakong emphasiya. We are so privileged nga kita mga magtutuon nining katuiga simbahan. Mystery age kini. So we are studying the mystery doctrines of the mystery age. Nilang kapanahonan sa daang pagsalwa. Wa sila makapahimulos gani sa feeling of the Holy Spirit. Wala. Ang ila, endowment ra gyud. Wa na kung makasa sila. Pan kita karon sa atong kapanahonan sa katuiga simbahan. Kung kita makasa, di man muhawa ang Espiritu Santo, of course, masakit ang Espiritu Santo sa dihang kita makasala. Masakit ug mapalong, you see, grieving and quenching. Apan di gid siya muhawa kanato kay we are indwelt by God the Holy Spirit. Kini atong lawas gipuy-an na sa Espiritu Santo. No, you're not, that your body is the temple of the Holy Spirit. Kasi may tuyo. Naghihimong templo ang atong lawas to give way to the Shekinah glory which is the Lord Jesus Christ nga mong puyo dinhi kanato na mao na ni karon sa atong panahon. Kini nga itong gipangisgutan ato lang ning gisingit. Of course these are basic doctrines nga gikinahanglan tong masabtan kini ug giapas naman putas panahon dinhi lang una kita kutog karon nga dawa atong timan-an atong hisgutan pa kadtong two sources of our Lord Jesus Christ power and then more about the great power experiment na kini available kini sa matag sakop sa katuigan simbahan. Magampo ta. Amahan na mong langit nun, salamat sa imong grasya nga mong gipahimuslan. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo ang dugang kapaturan ikan sa imong mga pulong unsa ka mayong danon gayud kabililhon niining among gipangtun-an adlaw-adlaw among ginigisilsil among katunan tuuhan gamiton sa among kinabuhi nga Kristohanon. Salamat niining higayon o Dios nga imong gipagahin kanamo bani kami sa among pagpadayon sa paggamit ni sa among adlaw-adlaw panginabuhi. Dada kami pagbalik ugma dinhi. Aron kami pagpadayon ni among spiritual momentum kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.